Asa naman akong family na wala naman masugat. Badihin ka dira. Kasi katawa-katawa dira kay si mama gisapot. Ha? Ano naman po? Kasi napabadlong na po siguro ka. Kasi nagpabadlong wala oy. Uy, nang anong masuko man na bewa ka nagpabadlong? Ngayon ramang kong piso ato niya. Natingalan ako nga wala na siya nitingog. Mao ba? Nga, asa man ni mo mama karon? Nandito sa sulod pa ng hugas. Hugas? Isapot din na, te. Ano nang hugas man? Ay. Asa man? Iya, style lang. Pa, saan mo na nato pa? Nagisapot man si mama. Mangayo gani ang takong piso. Ang ganit no. Gisapot mo ginaopi. Ano nang hugas, basta manghugas mo na sa gisapot yun na. Nang ayaw yun na, biklag yun. Ano gani no? Ay pa, nakuya idea. Ano sa man na? Ani apa o? Lambingan na lang na si mama kay basing gimingaw ra na nimo. Ha? Limingaw? Lambingon? Sige na maglambing ng mama eh. Maiyaha or ako ang sala. Ako rin po yung lambing. Sige, yan. Sige na yan, parang tagaan ako piso ba? Sige na ba? Sige na, lambingan na din. Sige na ba? Sige na. Sige na taglambing. Sige na ba? Sige na ba? Ha? Sige na ba? Dara ka gawa sa... Sige na ba? Tara na yan. Sige na. Sige na. Sige. Nakuha. Tanang lita ka. Sige na ba? Sige, taliki para makangayon ako piso ba? Sige. Anak ko may nakauli na kami. Ito, Diyos po. Nandun niya si mama ba? Pero mawala mo sa pagdi. Kalawan nila kung nauli. Gusto ka diha? Nawan na kung nauli. Pero wala yung problema. Ano ba? Lalo. No, si mong mata. Nga! Nga! Ay, si Papa, kisad pa! Bahala ka dira pa! Dugang-dugang may kus problema karon.